Words to live by from St. Arnold Janssen. Think mission. Think SVD. Sibihanang tigpadangat sa kamaturan. Tigpalanog sa kabumuton sa katawhan ug tigpanalipod sa katungod sa mga nilupigan. Sa Cebu, kini ang DYRF Radio Puwersa. 12-15 sa dial sa inyong mga radyo. Katinawan sa pagtuong Katoliko. Tulumanon sa mga pangutana bahin sa relihiyon. Pagpadayag sa lahing opinyon sa pagtuo. Bayloay sa nagsumpaking interpretasyon sa balaang kasulatan. Kini ang Katinawan sa pagtuong Katoliko. Maigsoon mayong gabi niyata sa atong tulumanon nga atong Katinawan sa pagtuong Katoliko. Doon ay panultihon sa kaalam nga nagkanayon non potest esse diuturnum qui non subest veritas. No reason can be lasting when truth does not rule. Way pangatarungan nga mulungtad kung waas kamatuuran ni pasukan. Bisan gani ang atong nabantog nga simbahan, Iglesia Katolika, nangingon sumala sa Catechism of the Catholic Church that the magisterium of the Church is not above the Word of God, but the magisterium of the Church is steward to the Word of God. Nga ang magisterium sa simbahan magtutudlo sa atong simbahan, dili labaw sa revelation Word of God, kundi alagad sa puong sa Diyos. Muna kita nagatuog, nagalaom, nga ang kaugpungan sa mga magtutudlo sa simbahan mo yukbo sa gahom sa pulong sa Diyos. Nga matod pa divine revelations are really truth from God Himself. May iso, nagadapit kami kaninyo, gato ning ablihan sa pagampo. Sangan samahan og sanak og sa Espiritu Santo. Amen. Ginoong Diyos lang itong amahan, pinagi sa nga ni Jesus nga imong anak, among gipangayo ang lamdag sa Espiritu Santo. Nga samtang magtuon mi sa imong mga apong o Diyos, amo kining mapuy-an sa among kinabuhi, o nga mo sang ipaambit suban nga nagkinahanglan, among giampo mga kalags purgatorio, mga igsuon na mo nga namuwag pa sa sabakan sa matuod nga iglesia, o nga mo sang gihangyo ang panganalangin sa Ginoo, nga ang kahayag og iwag sa kamatuuran, magapadayon ka na mo, aron nga mapaambit na mo ang lunsay nga pung sa Dios alang sa among kaluwasan sa uban, o gamo sang gihangyo ang panabang ni Santa Maria, prinsesa o reyna si Kalinaw. Kanang prinsesa murag na anas tronos mga hari, apan ang reyna si Kalinaw mao ang papil sa atong mahal nga inahan. Nga nagampo alang sa Kalinaw sa kalibutan, labi na sa gera sa Russia o sa Ukraine, nga angtod karon wa pa maugdaw ang pagampo nato sa Dios uban sa panalangin sa Dios Amahan, Anak ug Espiritu Santo, o sa pangilipo ni Santa Maria Birhen, mapabot na to ang lunsay nga kalinaw, na mahunong ang binayluay sa makalilisa nga armas sa kamatayon. Amen. Sa ngalan samahan og sa Anak og sa Espiritu Santo. Amen. Unya atong unahon si Carlo Badenas, usanis mga sharer sa Catholic Charismatic Youth Groups. Carlo Badenas. Daghang salamat, Brad Sok, o maayong gabi kanimo, Brad Sok, o sa atong mga suki nga tigpaminaw sa ato ang programa, ang Katinawan sa Pagtuong Katoliko, o sa mga naglantaw nato sa live streaming, maayong gabi kanatong tanan. Unya, greetings nako, Brad Sok, sa atong kauban sa buhat sa CFD, si Brad Michael Cabonilas o si Brad Rom Hinson o ni Brad Mario Agbo sa taga Cordoba, o kanimo Brad Makong Mangyaw uban sa imong asawa, mayong pagpaminaw kanatong tanan. Ang akong pangutana, Brad Sok, umaabot nga Domingo, magsugod na ang gitawag nato og Domingo Domingo sa Lukay. Ang buhaton sa atong simbahan nga magbindita sa Lukay. Ang akong pangutana, Brad Sok, kining atong gibuhat, Brad Sok, kining pagbindita nato sa Lukay, Brad Sok, kay kabahin man gyud ni sa ato ang relihiyon
doon na ba tay biblical nga basihan nato ni Bradsok o mugna-mugna ra ba ni sa ato ang simbahan Bradsok? Palihog ko pagpatin-aw Bradsok. Sa mga kahigayunan nga gustong apil si Ginoo sa buluhaton sa atong paghandom sa kinabuhi ni Kristo siyang kasakit o sa pagkabanhaw, gipasiunhan niya itong pagduaw ni Jesus sa Templo sa Jerusalem. Niya wadam hapanon sa mga taong nagkuhaw mga sangas kahoyng lunhaw, mga palm trees. Niya ang uban magladlad sila mga panapton nga gian sa atong Ginoo o sila nagatuwaw sa dakong kalipay. Nga Hosana, dalaygo na ngaan sa Diyos. Dalaygo na miyani sa ngaan sa Diyos. Hosana, mga pagdaig o pagtuboy sa pag-abot ni Jesus sa Jerusalem. Niya mo ninginganlan og mahimayaon nga pagsulod ni Jesus sa Jerusalem sa Kapitulo 21 sa Ebanghelyo nga giasoy ni San Mateo. Og sanay duol na sila sa Jerusalem og miabot sa Bethphage, adol sa bukid sa Olibo, si Jesus nagsugo og duha siya mga tinunan nga nag-ingon kanila, humanto kamo sa lungsod nga ana sa tubangan ninyo ug ilayon hipalgan ninyo ang usa ka asna nga gigot so sa ka nati uban kaniya ubari ninyo ug dada sila kanako ug kung nga dunay tao nga musulti kaninyo bisan kinsa moingon kamo kanila nga ang Ginoo mo'y nagkinahanglan nini o gilayon gipada sila. Unya samtang nitabo sa padung ni Jesus sa Jerusalem, nakita niya ang hutong panon sa mga tao nga malipayon pagsugat. Nagsinggit ang uban, aniya karon ang imong hari, naganhi kanimo nga maagkup nagkabayo sa asna ug usa ka nati nga asna uban kaniya. Og nangadto ang mga tinun-an ug gibuhat nila ingon sa gisugo kanila ni Jesus. Og gidala nila ang asna ug ang nati og gihapinan sila mga kupo og siya si Jesus mikabayo sa maong asna. Og sa kadaghanan sa mga tao, nagpamuklad sa ilang mga bisti sa daan, ang uban nanuol sa mga sanga, og namutol pagyud sa mga sanga sa kahoy nga labas, og gipang kaatag nila sa daan. Ug ang panon sa katawhan nga nagutana kaniya, ug ang mga nagasunod, nagsinggit nga nagkanayon. Hosana! Ang anak ni David dalaygon nga naganhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kaitasan. May sun, Hosana sa kaitasan. May pagkasaulog sa pagkabanhaw ni Jesus nga itong Ginoo. Siya mau sa gihapon. Sumala sa suwat San Pablo sa Hebreanon 13:8. Si Kristo mo sa gihapon. Kaniadto karon og sumabot. Muna nga, padayono na ito, pag-isgot ni ini, yauban ako karon niya si Carlo Badinas, o sa mga series Catholic Charismatic Youth Groups, niya sa si Mando Aquino. O niya, sa dili pa, doon natay usa ka tulukibon sad nga pangutana. Kay, nga naman nga si San Pablo na sa 1 Corinto 15, 14, 16, 17. Nganingon siya, ang tinuray, kung wa pa mabanhaw si Kristo, nagpabilin kamo diya sa sala. Sa may kalabutan sa pagkabanhaw ni Kristo, may tungod sa atong sala. Kaya kung natong basahon ang Episo 1:7, that was the blood, the death of Christ that really washed our sins. Matud pa San Pablo, kay gitubos kita, naluwas kita siyang kamatayon.
Naluwas kita sa atong mga sala tungod siyang dugo ug naibalik ka nato ang grasya. So mo na nga mungutana ta nga nung ningon San Pablo nga ang tinuuray kung wa pa mabanhaw si Kristo nagpabilin pa mo sa sala. Mo na nga ato ning tukion unsay buot pasabot ni San Pablo. Usa ka butang atong masayran nga diha sa maayong balita sa kaluwasan. Kung nato basaw ang 1 Corinto 15:1-3, ganihon San Pablo mao kini ang maayong balita nga si Kristo namatay. Og si Kristo nabanhaw. Giapil gyud es maayong balita, it's not only the death of Christ, but also the risen Christ, the resurrection of Christ. Apil gyud. Yaon sa may kahum siyang pagkabanhaw nga gikinahanglan man aron kita dili magpabilin sa sala. Sa buhat 15:11 si Apostol Pedro miingon nga naluwas kita sa grasya ni Kristo. Naluwas kita sa grasya ni Kristo. Kinidugtong sa gipahayag sa Efeso 1:7 nga ang santos nga grasya na hiuli pagbalik nato sa kamatayon ni Jesus di sa Kalbaryo. Ya, munta natong sa kabatanon ako unsa man ang grasya sir. Kung nato basahon sa 2 Pedro 1:4, ang grasya mo kinabuhi sa Dios. Ang grasya mo gahom sa Dios nga mahimutang matarong ubuutan. Mao nang kahibudngan ng gahuma tungod kay kinabuhi na sa Dios, gahom na sa Dios nga magkapahimo na tong matarong. Adult, kanang mga dagko na. Ya, bisan gani sa bata, makuha ang sang panulundon, masuluban siya sa grasya nga makasantos. Ya, kining grasya mo ni ang mo perpetuate, mo ni siya mo padayon sa atong kinabuhi nga Kristohanon. Tungod sa epekto ni ini, kung naa na sa atong kalag. Asa mabasa na sa Tito 2:12. Ngamingon San Pablo kung kita ana-ana sa grasya, og niya na sa sulod na to ang grasya, may buong ta tungod kay ganahan na tamo tuman sa sugo sa Dios. Ato nang ikalipay ang ang pagsimba. Ganahan na kita mo tuman sa sugo sa Dios kuna na tong grasya. Muna yung primerong epekto sa grasya nga na nato, the presence of the Holy Spirit. Kedua, yung San Pablo, nga kuna na nato ang grasya, may buong ka, kay gahom ko na. Gahom sa Diyos. Makasukol na ta sa mga tentasyon. Muna yung gisulti ni San Juan, 1 Juan 3:9, nga kamo nga gibag-o na sa Diyos. Makahunong mo pagpakasa. Ngano, tungod kay ang binhi ni Kristo na kaninyo. Kanang binhi ang gisigutan is not only the Word of God, but the presence of the Holy Spirit or the grace. Ang grasya niya ka nato. Murang gikinanglan na nato. Kaya ako'y amigo nga may bugon kay mga sexy, ng mga babaeng suluban ng shorts nga matintalon kayo, doing scandal. May ibug mo ko niya na, Bradsok, kita ko. Pero sa ito nga, nangaliupo ko sa Ginoo. Pagkakita na ko niya ng mga skandalos kayong sinuluban sa mga babae, mugbo kayong shorts, nga pinahabo ang dughan, buko-buko, makangad man ko. Makaingon mo ko, Ginoo, daygon ka, may pagkahimo. Losa lang ko, ayaw ko i-banlod sa kadautan. Humana na, Bradsok, nawa man tong akong tinguhang maulagon, lustful desire. Nawa. Yes, temptation to, pero wa ka kasaha. Kaya nisukol maka, wa maka mo uyon. Kaya ang temptation, dili sa, kung dili ta mo uyon. So, mo din ay meaning anang kingon nga, magpabilin pa mo sa inyong sala, kung wa pa mapanhaw si Kristo. Kaya kung si Kristo namatay, tinuray yan dugo, nakapasaylo ka nato. Pero namatay man siya. Sa may lantaw sa mga kaaway, perdido.
napilde, wa gyud makadaog. Pero dihang nabanhaw siya. Ang singgit ni San Pablo nagingon, "Oh, O death, where is your sting, O death? O kamatayon, hay nang imong gahom." Ang balang kasulatan nagingon, nga kung kita makasa, namatay na ta. Ang inyong kalag, patay na kung kamo makasa. Na nasa Ezekiel 18:20. Meaning, spiritually dead. Patay ta sa atong espirituhanong kahimtang o kinabuhi. Mo na nga, kinahanglan na ikanato ang grasya. O sa niyana, labing importante ang bunyag mo na ipagsugod sa pagkuha sa atong sala. Panulundon. Yang reconciliation ng sakramentos pagkumpisal. Kay diha may ni kumpisal direkto sa Ginoo nasa Salmo 32:5 si David nga makasasala kay hugaw kay kinabuhi. Iyang gipapatay si Uriah, iyang defender of his life and his kingdom. Tungod lang kay gisakiyo niya ang asawa nga gwapa kayo, asawa ni Uriah, si Bathsheba. O si David nabuang. Dili nabuang ng insane. Sa so, pawa na siya sa kahimtang nga normal, di na mukaon, di na katuog. Kung mingon siya sa Diyos, "O Diyos, gikumpisal ko ang akong mga sala, direkta kanimo, gimo kong gipasaylo." Nana sa 32:5 sa Salmos. Salmos, uluhan 32, versikulo 5. Pero siya kahimtang ni David, maura gihapon. Kay diay, there must be a sensible sign of our reconciliation with Him. There must be a minister of God. Mao nang niabot si Nathan, ministro sa Dios, punting lipayan ni David. Unya, sa tanaw lang niya ni Nathan, nga pinyalan sa Dios, propeta sa Dios, magtutudlo sa Dios. Dili masugid sa pung ang iyang kalipay. Mo nang iyang gikumpisal ang iyang mga sala ngadto ni Nathan. Nana sa 2 Samuel 12 versikulo 13, iyang gikumpisal. Ya dili lang kay kanara. Ang declaration of forgiveness pronounced by Nathan. Ingon si Nathan, "David, ang imong mga sala na pasaylo na." Unya, dugang ana, naayo si David, siyang sakit. Kabalikan na sa imong trono, naayo na imong sakit. Doon na laikwaon sa Ginoo, pagpanumdom sa imong sala, imong anak na lalaki. Muhap lang kag 7 ka adlaw mamatay. So, unsa nitabo ni David sa iyang pagkumpisal sa Dios? It must be confirmed a sensible sign of God's goodness and forgiveness. Ang naghatag kaniyang pronouncement, nga napasaylo ng iyang sa katong ministros Ginoo. Mingon na to ang pare si Ginoo. Niya nagpaybaw na pasaylo na iyang sala. Naayo sa iyang sakit sa lawas. Mao na ang sakramento sa reconciliation. It is a sacrament. Nga makahatag ka na to grasya sa kalig-on, pagpadayon sa buhat nga maayo, pagtuman sa sugo sa Dios, unya makaharong ta, gusto ta mo sukol sa yawa, bisag mapildi ta kay labaw ko nagyawa. But by the power of grace, Satan will be defeated. Mapildi siya through the sanctifying grace nga madawat nato sa mga sakramento. Mao nang buot ipasabot ni San Pablo. Nga kung kuwa pa mabanhaw si Kristo, nagpabilin pa kamo sa sala. Di perpetuity ang pagkamapadayonon sa atong pagpuyo si Kristohanong nga kinabuhi matud pa ni Kristo, seneme. Nickel fortistis facere. Without me, you can do nothing. Without me, you can do nothing. Wa tay mahimo kung wa siya. Muna ikinanglan na ito ang santos nga grasya. Huwag mo na nga katong mga relihiyon nga dili mo dawat sa sakramentos pagkumpisal, pagbunyag, sa konfirma, pagdawat sa lawas ni Kristo sa Eucharistia, ordin sa pagkapare, pagkasal, ug dihog sa masakiton, 7 ka sakramento. Some non-Catholics, they are depriving themselves from these sacraments of God. Kana man sa Biblia. Kikinahanglan man na nato. Muna ang matuod nga iglesia, gisangkapan sa Ginoo sa kahimanan sa kaluwasan nato nga mapadayon.
Ato maminahon si Brad Carlo Badenas. Daghang salamat Bradsok ug maayong gabi kanimo Bradsok ug sa atong mga suki nga tigpaminaw sa ato ang tulumanon ang katinawan sa pagtuong Katoliko. Unya greetings nako Bradsok si Brad Michael Cabonilas ug ni Brad Romy Hinson ug ni Brad Mario Agbo sa taga Cordoba. Og labi na ni Brad Makong Mangyaw uban sa iyang asawa, maayong gabi kanatong tanan. Og labi na ni Brad Herms Luina nga naglantaw sa ato ang live streaming. Brad Herms Luina taga Kalbayog Samar, salamat sa imong makanunayon nga pagtan-aw sa atong live streaming. Ang akong pangutana Bradsok kay bag-o lang nahuman ang atong paghandom sa kasakitan, kamatayon ug pagkabanhaw sa atong Ginoo. Sa Biblia Bradsok sa Lucas 23:46 gihisgutan dito Bradsok nga si Kristo dihang nagbitay na siya sa cross. Giingon siya dito, niingon dito Bradsok nga amahan ko sa imong mga kamot itugyan ko ang akong espiritu. Ug humag niyag dito ato namatay siya. Unya Bradsok sa kang Juan 19:31 lahi ang paggasulti Bradsok kay niingon dito Bradsok sa Juan nga human niya makainom ni ining katong suka miduko siya og namatay. Ang akong pangutana ni Bradsok kung balikan natong Lucas nga pag human niya sulti ni Kristo nga itugyan ko ang akong espiritu namatay, unya kang Juan Bradsok pag human niya inom og suka niduko si Kristo og namatay, asa may husto ani nga pagka-report Bradsok palihog kog patinaw. Pulos man ni eksakto ang reporting sa Ebanghelyo. Doon nalay chronological order. Nga ang unang nadawat ni Kristo dihang giuhaw ako, giuhaw siya. Painom siya suka nga gituyo to sa mga Hudiyo, nagmando nito sa mga sundaho, kapaim na nagsuka. Kay nasa libro sa Proverbio nga ang suka kon bino ipainom niya itong himatyon. But sabot mabilin pa ang iyang galamhan o kusog una mabugtuis kinhawa. Pero dili ito tambal sa kauhaw ni Kristo ang suka kay nang liki na gutong iyang ngabil sa kainit. So hapdos kayo. Mana nga nangayo siya tubig, literal nga tubig nga mainom. Pero ang tinuray ang gipangayo ni Kristo siyang kauhaw sa kalag. Maong kauhaw niya sa mga kalag nga makainom siya sa tuman nga kalipay kung ang mga makasasala ginulsol. Dunay dakong kalipay sa langit. So sa ka makasasala nga ginulsol labaw sa 99 ka mga matarong nga na magkinanglan o pagginulsol. That was the thirst nga Ginoo gustong matagbaw niya na. So that naguna na siya. Pag-inom niya sa maunang ika-5 ka pung sa krus, giuhawa ko. Gisundan pagyud katumingon siya, consumatum est. Natapos na. Ohay katunang niyo siya, Pater, in manos tuas commendo spiritu mio. Amahan ko si mo makamot, itugyan ko ang akong espiritu. So mo ginay sa chronological order mo ginay ohay katong minom o miduko buot sabot nga reporting na kainom siya pero doon na pa'y sunod nga pulong ang ikaunom o ikapito. So we cannot blame the recorders, the evangelist kaya waman sa sila mamakak. So muna natin kung katubag sa may pagkutana ni Carlo Badenas. Daghang salamat Bradsok sa pagpatinaw nimo sa pangutana. Unya maayong paglantaw ni Soledad Di Soliano. Maayong gabi Bradsok and company. Salamat sister. Unya ato dayong isunod Bradsok usa sa atong kauban si Brad Mando Aquino. Maayong gabi Brad Mando. Maayong gabi sa kanimo Brad Carlo ug kanimo Bradsok ug sa tanang kapaminaw sa atong mutul-ano nga programa nga ang katinawan sa pagtuong Katoliko. Bradsok ang akong pangutana Bradsok mahitungod ni katugong pari sa kuan Bradsok sa India, di ba sa India mo to kato si Padre Jose Maniagat, di ba kuan siya ato, namatay naman siya ato. Unya gikuan siya sa Ginoong Dios kanang gipakita sa unsay kahimtang sa langit, purgatorio ug sa impierno. Bradsok ang akong kalibgan ba? Kato si gikuan mo to siya, gipakita mo to siya sa
impierno. Matud pa ni Padre Jose Maniagat Badsugma, nakita lagi niya nga doon ay mga kuan dito, obispo o mga kaparian Badsug, kanang giunsa mo to pag ila ni Padre Jose Maniagat nga mga obispo tong o mga pari nga na impierno dito. Nya ang akong but pasabot Badsug ba nga nakaila si Padre Jose Maniagat nga usa to ka kuan ba kanang mga obispo to og mga kuan ba pari ba. Ang akong but pasabot kuan Badsug, dito sa laing kalibutan Badsug, sa langit, sa kuan impierno ug sa purgatorio, magkuan gyapon sila Badsug, magbistig gyapon sila Badsug, kay ang akong nakuanan Badsug na akong nakuanan ba nga murag sutana gyapon sila dito ang katong mga na impierno nga mga obispo kuan ug mga pari Badsug. Ang tubag na to niya na, wala ta dito. Ang tubag na to niya na, nga, hinamdumi nga, kuyog niya si San Miguel Arcangel. Nga, imoy nagdaka niya nga makita ang purgatorio, impierno dayo naglangit. So, way duha si San Miguel nagtudlo, kana. Mga obispo, nga matod pa ni sa suwat o katunggi, kining written testimony of Padre Jose Maniagat, nga, mga obispo nga lawa na manudlo sa pagtulunan sa Dios dias balang kasulatan o sa mga dugma sa atong simbahan. O sa ilasang kinabuhi. O katong mga pare, limot na. Gibiyaan na nila ilang balanong katungdanan o panumpa. O nasalaag, hog sa mga dagkong sala. Yawa la makabalik sa Dios. Wala nga. Briefest answer to your question nga di na ito malimtan nga si Angel Miguel, San Miguel Arcangel mo'y kuyog makahimo siya pagtudlo kaya define kung unsa ning dapita o kinsa ning natawana. At ibalik si Carlo Badinas. Daghang salamat Brad Sok sa pagpatinaw nimo sa pangutana ni Brad Mando Aquino. Maayong paglantaw ni Tata Toledo. Maayong gabi ninyo Brad Sok ug kanpa ni Los Viminda Filayo Ople. Salamat niyo sister sa inyong paglantaw. Doon ay pangutana nila Bradsok katong nahitabo pag Biyernes Santo Bradsok kining gitawag og veneration of the cross. Kitang mga Katoliko Bradsok ato mangyud nang gitahod ang cross, girespeto nato. Unya matud pa sa mga laig reliyon Bradsok nga ngano kuno kitang mga Katoliko ato mo nang gitahod ang cross, ato mo nang girespetuhang pag-ayo nga diha man namatay si Kristo. Unya, ilang gigamit Bradsok kining Galacia 3:13 nga ang krus daw Bradsok bati og kahulugan. Palihog kuno kog pagpatinaw Bradsok ngano kitang mga Katoliko Bradsok ato man gyud nang gitahod nga diha man mamatay si Kristo. Ako nang obserbasyon na to kay dili man word nga veneration of the cross, adoration of the cross. Ya kanang adoration latria. Adore. This is a kind of worship that shall be given to God alone, as God is the highest and the greatest. Nga kanang pong adorasyon, ikahatag lang na nato ngadto sa labing dako, labing hataas nga Dios kanang pagsimba nga adoration. Nga anong gigamit man nato ang adoration de la Santa Cruz, adoration of the cross in English pa. Nga kahoy man na siya kanong hatagan nato. Adoration nga kahoy ra man na siya. Pero ang tinuray, kanalang sabto na to ang kahulugan niya na. Reragog mingon ta nga, madto ko simbahan kay musimba ko. Dili masabton nga ang building, ang edipisyo nga dako simbahan, muya itong isimba. Kung dili ka nang nasa sod sa simbahan nga mong Diyos. Nasa Salmos 11:4 nag-ingon, nga si Yahweh ang Diyos nagpuyo siyang templo, sa balaang templo. Wala nga mingon tag simba ko simbahan, dili man direkta di church building atong gisimba, pero nga atong litok ug pamahayag mo simba ko sa simbahan. Nga atong gisimba ang naa sa sud. Ang gingon sa Salmos 11:4 nga ang Dios nagpuyo siyang balaang templo. Mao na nga asat sa Salmos 90 o nung atos 3 nga dali kamo simbahon ta ang bato. Pero ang ipasabot ni Salmista David sa bato sa Salmo 62,
ang Dios maong bato nga atong tigpanalipod, ang Dios maong bato nga atong kaluwasan. So kanang batong gisigutan dili na literal nga bato, kundi nagkahulugan sa Dios nga mo'y tigpanalipod kanato atong kaluwasan. Busa ka na paingon natong adorasyon de la Santa Cruz, adoration, the Holy Cross, dili sabton nga ang kahoy gyud mismo mo atong gisimba. Ang buti pasabot ang gilansang sa kahoy nga mao si Kristo. Yes, bala ang kasulatan kadtong butang nga maduhig sa dugo ni Kristo mabalaan. Kadtong kahoy nga balabag nga duhig man to sa dugo ni Kristo. So nahimo tong sagrado balaan sama sa gisigutan diya sa Efeso 5:26. Nga ang butang nga gamiton ang pagbindita sa tubig uban ang balaang mga pulong o pagampo makabalaan sa butang. Dugo gadto ni Kristong naduhig diya sa cross. So mabalaan tong cross pero dili balaan ng nga buhi nga tao. Ang buot ipasabot sagrado na Salmo Leviticus 19:30 reference may sanctuary. Ihatag ang pagtahod sa butang nga sagrado. So sagrado man ang cross. Niya ang iyang message dako man. Sa 1 Corinto 1:18. Alang sa nangawala, ang pulong sa krus pinuang. Pero alang kanatong nangaluwas, ang pulong sa krus gahom sa Dios. The message of the cross. What is the message of the cross? Si Kristo. Kaya pag natong ang krus gahom sa Dios, nama sa 1 Corinto 1:24, si Kristo gahom sa Dios. And the message of the cross kanang cross doon na may vertical, pinabuos. Niya doon na horizontal, pinababag. Message man na. What is the message of the vertical? Nga makigdugtong ta sa Dios sa atong pagtuo kaniya, pagigugma kaniya o pagalagad o pagsimba kaniya. Muna atong vertical relation with God. That is salvation. Ya, mahingpit ang atong work of salvation nga doon natin relasyon sa atong sikatao. Mga kabus, magigutom, mga masakiton atong gitabangan. That is the message of the cross. Pero alang suban mo makasabot, kahoy ra gid. Pero diri sa message. Ug mo nay matud pagkahom sa kaluwasan. Ya kanang sa karaang panahon, tinungluman ang gibitay sa cross. Kay tanan mga kriminal, tinungluman. Yes, Kristo giisip man one of the criminals. Kaya doon ay mga sumbong, butang-butang sa mga kaaway niya, giaprubahan sa hukmanan ni Herodes. O na nga si Kristo, gitamay sa matas katilingban. Pero sa matas ng pagtuo, ang krus na himong tulay o tetayan, nga gidugtong ang katawang makasasala nga sa lawas ni Kristo. Ug si Kristo mihalad sa atong pagkamakasasala alang sa pasaylo, samahan. Muna atong tubag sa may pangutana ni Carlo Badenas. Daghang salamat Brad Sok sa pagpatinaw nimo sa ako ang pangutana. Unya maayong paglantaw ni Alexandro. Maayong gabi Brad Sok. Gikan ni siya sa Liti, Southern Liti. Salamat Brad. Unya ato dayong isunod Brad Sok kay dunay paluap si Brad Mando Aquino. Maayong gabi pag-usab Brad Mando. Maayong gabi sa kuan maayong gabi pag-usab kanimo Bad Carlo og kanimo Brad Sok. Ang akong paduap nga pangutana Badsok sa ikaduhang higayon. Katubang kuan Badsok ba katubang panahon sa pagkausab sa panagway ni Hesus ba katon dito sa bukid sa Tabor ba. Kon transfiguration ba katong nakita sa tulo ka tinun-an gani. Si kuan Badsok ba sila ba si ang katubang mga tinun-an Badsok ba? Di ba awahin naman sila sa panahon nila ni sa mga propeta nila ni Moises ug ni kuan og ni Elias kay ngano nakaila mo to sila ni kuan Badsok sila si Pedro katong mga apostoles uban sa pagkausab sa iyang panagway dito sa bukid sa Tabor ngano nakaila mo sila ni kuan Badsok nila ni Moises ug ni kuan ug ni Elias nga nga nagpakita sa kiliran ni kuan Hesus nga kuan nga una pa man to nila. Kadtong transfiguration ni Kristo nga midanag, hayag ang tibok niyang
bayhon ug iyang sinina nga ni puti pag-ayo. Ato na mabasa Salmo 60 versikulo 19 nga God is light. Muy pasiuna ni Jesus pagpahinumdum sa mga apostoles tingalig malimot sila nga siya mong kahayag. Iyan ang angkon ni Kristo sa San Juan 8:12, I am the light, akong kahayag. Ang Diyos mong kahayag. Unya kanang transfiguration nga nabalhin iyang yanong bayhon ngadto sa katingalahan o supernatural nga bayhon. Panumdum sa nato nga diha kaniya ang pagbag-o sa atong kinabuhi. Mga tao nga dali ra kayong makabig, kadungog sa mga pulong sa Ginoo, bakho. Ya ilang hinulsulan ang kadautan ilang gihimo paglansang pag-usab ni Kristo. Mao man termino San Pablo. Nga kung mo tag pagkasa karon, gilansang nato pag-usab si Kristo. So dagha kay mga tao dali ra kay mo balik sa Ginoo, ginulsol, may pag-umpisal kalawat na kada adlaw. Pero na uban nga mahurot na lang laway sa mga magsasangyaw, mga modern prophets. Di gyud mairog. Provoking God, challenge God. Gusto bahala na guwa na langit. Bahala na impierno. Puyan ako ang labiyang kainit hangtod sa kangturan. Basta dili na ako makabian ng akong uyab nga gwapa kayo. Dato pa kayo. He is provoking God. He is challenging God. This man is proud. Tako kayong pride inintawana. Iya lang giyano-yano. Bahala nang naimpirno nga istambog ko dito sa kasakit, init, nga way sama niya, hangtod pagis katapusan. Sayon ka ng sultihon. So ay kuno nagsuod sa baso ka ng bagong pinabukal stermos. Yarok na. Di ba ka mo siyagit sa kainit? Ya kada sa only 94 Fahrenheit. Ang pabukalo ni na itong tubig, 94 Fahrenheit na. Pero matod pa sa huna-huna itong Padre Manyangat, thousands of thousand Fahrenheit. Sa ito pa, piluuning kainit sa kayos kalibutan. Dili kasama sa kainit sa impyerno. Ay matapos. Ilabit ang bugta si impyerno balik 5 kaadlaw, maantos pati alin nato. Pero that is forever. What is forever? Hangtod sa kahagturan. Dili ka kapanghambog niya na. You cannot provoke God or challenge God. Kinahanglan nato ginaghindusulan. Kay mabutrang panahon nga hurot na imong gana, hurot na imong mga ino nato. Ipangitang lawas nun nga kalipay, mahupas na. Huwag tag na, wala na. Pero ang kasakit sa impyerno way katapusan. Muna nga, nganong nakaila to sila si tulo mo to, San Pedro, Santiago, St. John. Kanto si Moises, doon naman to si Ilhanan, katong iyang agtang mo, silaw man to. Katos Elias, nabantog naman to sa iyang pagkamaisog nga propeta. Sa mga karaan dayang mga kining mga pangpang, doon ay mga kinulit sa naong sa mga bayani sa man Elias. Muna katos la si San Pedro, San Juan, Santiago, nakaila dayon, mauna si Moises, mauna si Elias. Balik ta ni Carlo Badenas. Daghang salamat Brad Sok sa pagpatin-aw nimo sa mga pangutana ni Brad Mando Aquino. Mayong paglantaw ni Juanito Pilayri. Amin, amin. O mayo pong paglantaw ni Brad Stalwart. No, maayong gabi Brad Sok. Usa ni siya ka CFD og ni Angelo Giloy. Salamat sa inyong paglantaw. Dunay pangutana diri Brad Sok gikan ni Brad Stalwart. Duna ko'y ipabot nga pangutana ni Brad Sok. Ang pangutana mauni, kini bang Roman Catholic Church mao ba gyud ni ang opisyal nga ngalan sa tuang simbahan? Kung dili, nganong nigamit man ta ani nga termino? Salamat Brad Sok. Ang paggamit sa ngan nga Romana, dugtong na sa upat ka marka sa simbahan nga gitukod ni Kristo. Ang unang marka mao nga usa. Osara, kay iglesyang gitukod ni Kristo. O nagtukod si Kristo gyud. Sa Jeremias 14:9, unsa ba ikaw tao sa imong kakusgan nagkurog ka man, kay di ka makaluwas. Muna nga si Kristo nagtukod og iglesia, siya makaluwas.
ug ang iglesia instrumentos kaluwasan bisan ngadto sa kinatumyad sa yuta. Ang iglesia gitukod ni Kristo instrumentos kaluwasan bisan ngadto sa kinatumyad sa yuta. Nana sa Buhat 13:47. Di ta kaingon nga awa na inadang iglesia. Dawaton lang nato sa Kristo luwas na ta? No. Ningon si San Pablo sa Colosas 3:5, mauning kabubuton sa bahat nga magpasakop kita sa lawas ni Kristo nga mong iglesia. Kabubuton na sa man, yamingon ta nga, pili lang kog ako, magbuhat lang kog akong iglesia. No, the factual, real, and physical church was founded by Christ. Itukod ni Kristo. O giyang gisaaran, ikaw Pedro, bato, tukuron ko ang akong iglesia. Kagahom sa Hades, impierno, dili makadaog. Kaniya, ego sum bubiscum in omnibus divos, osque ad secula secolorum. Usay pong nisos, pagawanan ko ni akong iglesia kada adlaw. Hangtod sa katapusan sa kapanahonan. Nganong isulti mas Kristo anak, kay daghang mangilog. Daghang mo paila. Daghang mo paibaw. Na kining ilang tinukod, mauning tinuod. Ya, atong pagutanon, ang tinuod nga tinukod, si Kristo may nagtukod, ya anyo 33. Mapaatras ta mo dong, o day. Kining inyong pundok ipasok sa kupan, mapaatras ba? Karon 2023, mapaatras mga to sa tuig 33. Dili. Kay bag-o mo lang nagnatukod. Mao na nga, kining usa, muna isa sa mga timaan. Usa ka iglesyang gitukod, usa ka pagtuo, usa ka bunyag, usa ka lawas ng mga iglesia. Efesio 4, 4 nga to sa 6. Ya, santa kay nama sa Biblia, ingon San Pablo na ako magpasakop, nagpasilong sa iglesia sa mga balaan. 1 Corinto 14:33. So, ang iglesia daghang makasasala. Pero umulana na sa mga balaan. Ya Katolika tungod kay gisulti gyud sa Ginoo. Gisulti gyud sa amahan na sa Isaiah 6:56 city. Ganingon nga akong balay. Paganganlan og alang sa tanang kanasuran. Ug balay sa pagampo. Nya gi-repeat na ni Kristo sa San Marcos 11:17, ang akong balay paganganlan na ug alang sa tanang kanasuran. Unsa man ang tanang kanasuran? Na mga in English ana equivalent sama sa universal, international, or Catholic. Og sa Griego nga Biblia, kay original New Testament, Griego man, Buhat 9:31. Nagyod ang words, Ecclesia Catholis. Ingo si San Pablo, Himenon, Ecclesia Catholis tes, Judayas, kay Galilayas, kay Samarias. Irinin ikinin oikomodomo mine. Nga ang iglesia, the church all throughout. So the church that for all nations. Latas, Judea, Galilea, ug Samaria. Ug gilig-on sa Espiritu Santo. So, nganlan gyud. Ug unsa man, alang sa tanang kanasuran. So, unsa may in English ana, ang Griego ana, Ecclesia Catholis. The church throughout. Meaning the church which is international or Catholic. Ya, apostolika. Kay ang unang mga pangulo, apostolis man, si Pedro nga nanguos ng apostolis, apostol man. Muna ng apostolika. Usa, Santa, Katolika, Apostolika. Nga giapil na lang Romana, aron pagpahinumdom nga the church must be responsible to recognize as asserted and commanded by St. Paul. Nasa Buhat 23:13, mayon San Pablo, nakita ko si Jesus, suman siya mabanhaw. Og mingon kanako, Pablo, mayon nagpamatuod ka kanako sa Jerusalem. Muadto ka sa Roma, pagpamatuod kanako. Yadto gi San Pablo na sa Roma 1:6-8. Naibong lang siya, portinandagkan ang mga Kristiyanos nga Katoliko. Dito na nag-unas Pedro, imagine 10 years ahead. Wa pa mabot si Pablo na po nakatuig San Pedro dito sa Roma. Daghan na kay mga kinabig. Ngano? Kay matud pa ni Kristo sa iyang gisulti sa San Juan nga tudlo ko, nagwali ko, ay naminaw na ko. Pero na naghimo kong milagro, gibanhaw na kong patay, palakaw na kong bakul. Ginluan na kong sanlahon. Libo kalibo ang magkano'y pagpangita ka na ako. Motos sila San Pedro. Pisa ng anino, San Pedro makabuhig patay. Makabuhig, makaayog masakiton.
Muta thousands. Kung gipamatay siya ni Nero, buhay pa mas Nero, anak. Nasa page 138 sa World History by Arthur O'Brien. The principal reason why the civil government tried to crush the Catholic Church was a political one. For such a government cannot permit the organization like the Catholic Church to exist. Thousands of Catholic Christians ipamatay ni Nero. Mo na nga, hiningon si San Pablo, unsa man din ni, kadtong mga Kristohanon nga taga-Roma, unsa man din ni, ingon San Pablo, kamong taga-Roma, pinili sa Dios, pinangga sa Dios, tinawag sa pagkasantos, o ang inyong pagtuo nga taga-Roma ipakailap sa tibuok kalibutan. Wato ilabot tong taga-Roma nga pagano, katong naglutos, nagpamatay sa mga Kristiyanos. So mo na nga, ilakbit sa na ang Romana, pagpahinumdom, dili na siya marka sa simbahan, pagpahinumdom, nga mo ni ang kahom sa gugma ni Kristo kanato, nga gibaslan sa gugma sa mga tao ngadto kaniya, nga andam pagpakamatay, bisag unsay dangatan, kaningon si Jesus emo kadlo. Ayaw kadluking makapatay sa lawas, dili makapatay sa inyong kalag. Kadluki siya nga makatambog sa inyong kalag ug lawas dito sa impierno. San Juan 10:28. Mura nga daghang nagpakamatay. Kung magpakamatay ta sa kadili tinuod, kawang lang atong dugo. Pero kung magpakamatay ta sa katinuod nga magnunubos, tungod siyang milagro, labaw sa siyang milagro, maong pagbanhaw niya siyang lawas. Naman sa Catechism of the Catholic Church, paragraph 649. And Jesus executed his power. By his power, he raised his dead body. Ipadayag ni Kristo ang iyang gahom. Ug pinagi siyang gahom, gibanhaw niya ang iyang patay nga lawas. Ang iyang patay nga lawas, gibanhaw. O ang nagbanhaw, siya nga Diyos. Mara na tubag nato ng pangutana nganong naay Romana. Daghang salamat Brad Sok sa pagpatin-aw nimo ni Brad Starward og amin og thank you matud pa ni Brad Starward. Salamat Brad Starward unya mayong paglantaw ni Alvin Luhar, no? Salamat sa imong paglantaw, masi kampo. Mayong gabi Brad Sok og kanimo Brad G. Unya doon ako'y pangutana bitaw Brad Sok, kini bitong nahitabo na to Brad Sok panahon sa sugat sa kabanhawan Brad Sok. Kini ingon man gud ning uban Brad Sok mga laig reliyon nga kita kunong Katoliko, kini kunong atong gibuhat, wa gyud matukma sa Biblia. Kay kung basahon kuno nato ang Juan kapitulo 20, kung basahon na nimo ang tibuok chapter kuno Brad Sok, ang una kunong yung nakakita ni Kristo sa iyang pagkabanhaw, si Maria Magdalena. Dili kuno si Maria inahan ni Jesus, kundi si Maria Magdalena. Nya ngano kuno kitang mga Katoliko Brad Sok, nga panahon sa atong selebrasyon nga sugat sa pagkabanhaw ni Kristo, ngano si Maria mamamiri man Brad Sok mo'y atong gisugat, di man si Maria Magdalena? Diin man ta nagkuha ni anak Brad Sok, palihog kog papatinaw. Katong imong gisgutan nga kapitulo 20 sa San Juan, Ebanghelyo ni San Juan, uluhan 20, versikulo 1 nga tusunahan. Nga ngit-ngit pa, wala pa mo banaag ang kahayag sa kabuntagon. Dito na si Maria Magdalena, ang tunag hayag na, dito siya. Og mo ito yung nakita nga bakante na, basiyo na, ang lubnganan ni Jesus. Wala nga dali siya pag dagan, padung sa mga apostolos yung nagbalita. Wala naman dito si Jesus. Dihin mo din si Jesus. Wala nga apostolic tradition. Priority of love, priority of affection, demands that Mother Mary herself, shall be the first one to be visited by Christ to console his mother. Ang atong priorities itong pagbati sa kaguol sa suod sa atong kinabuhi, inahan ni Jesus Santa Maria nga nagusbat ang kasing-kasing. Giduslak na smahit nga espada sa kagulanan. Niya, si Jesus na kinaminam nga ang unang babae nga akong hupayon siyang kaguol nga akong pinanggang inahan. Nga niunong ka na ko dito sa cross. Huwagin mukurog, huwagin matumba. Iyag yung gibarugan pagpakita nga I am really, Mary supports me.
Nga akong inahan si Santa Maria, support ginako mo na. Ang tradisyon nagpahibaw nga siya gid si Maria mo'y giuna pagpakita ni Jesus. Pag-abot ni Maria sa Magdalena sa sepulcher, wala na. Dito naman si Jesus, padung naman siya ginahan. Munang tubag sa pangutana, pero noon natay social concern, mga palipay o mga pasalamat sa mga taga-Talisay. Nga atong mayor, nagpadayon siyang pagsuporta sa paghatag sa mga proyekto, labi na sa mga batanon. From the womb to the tomb, gikan pa sa taguangkan ngadto sa mamatay si Bago ang pag-atiman sa mga batanon. Yang health may panglawas. Ang education ipamugatan kay ni Mayor Samsam, ngani ang Talisay College. Way bayad, way tuition fee. Ya, daghang mga inahan maghilaks kalipay, graduation na kay kalibuan sa mga batanon. Thousands of youth graduated. Gawa sila gasto, gawa sa ilang pliti o bound sa mga bata. Ya, ang business friendly. Ang mayor sad naghatag og mga kaygayunan nga katong mo tukod o mga negosyo nga legal, iyang gitabangan. Ya, ang environment, ng atong kasapaan, kadagatan, kakahuyan. Mga barangay captains, kuyog sa atong mayor, nga manalipod sa mga malapason sa balaod, pagputol sa mga kahoy, pagpangisda nga supak sa balaod, ang kanang pabuto nga daghang kay mga matay kag mga isda uban pa. Peace and order, paniho sa mayor o sa chairman sa Committee on Peace and Order, si Honorable Gail Restauro. Yang infrastructure, panguluhan ni Rudy Cabigas, daghang kay mga saluyo sa City Hall sa Talisay, hapit na human ang room or clinic para sa mga dialysis victims. Yang calamity preparedness. Nini nakadawat ang mayor mga awards nga nalipay sa mga Talisay noon nga kakugi sa Mayor Samsam Gulyas, gitugbangan og mga pasidungog kaniya, mo'y pasidungog sa katawan. Niya, Carlo Badinas. Daghang salamat Brad Sok sa pagpahibaw niya. Doon na pamatay gamay gyud nga nabiling nga oras Brad Sok. Ako na lang ni pangutana Brad Sok. Doon ako'y nabasahan Brad Sok katong unsay gitudlo sa Biblia ba. Usa ni kabasahon sa mga saksi ni Jehova. Ingon sila Brad Sok nga kana kunong Easter Sunday dili kuno na biblikal, dili kuno na gikan sa kasulatan, kundi usa ni siya ka kasaulugan sa paganismo. Usa may atong tubag na to ana Brad Sok? Wa sila ka basa sa Biblia na sa Acts 12. Acts 12. Nagisgutan di Easter Assembly of the Apostles. Mao nang Domingo sa pagkabanhaw ni Jesus. Kaulugan sa Easter mo nang Domingo kamoy pagkabanhaw ni Jesus. Nana sa Biblia. Wa sila ka basa sa King James Version, basa halak na sa chapter 12. Des ubos mabasa nimo ang word nga Easter. So dili na tinuod nga wa sa Biblia. Nya atong pasalamat ni Father Phil Marfil, nga atong manager, Father Bobby Ebisa, iyang kauban, mga SBD fathers, mga misyonero nga SBD, atong pasalamat. O pasalamat sa atong mga kaubanan, human sa atong pamalandong recollection sa City sa recollection ato San Fernando Church, kuman ni Monsignor Alfredo Romanillos Jr., nila ni Melton Mededa, ni Ayar Villar, o sa atong mga Catholic Faith Defenders nga dasi kayo si Dong Brad Julius Lawas o si Brad Jerome Craspe, Dixie Tatoy uban pa nga din atong mga nlan karon. Salamat og sa mga taga Toledo, ang patron ni mo si San Juan sa Hagun. Kadaghan kay ni-appeal sa atong recollection pagpaambit ug dunay open forum, nalipay kayo nga atong kasing-kasing nga nakadungog sa ilang mga pakisusig pangutana og labos tanan sa atong pagpangandam sa Paskos pagkabanhaw nga wa gilain ang atong renewal of life, believing that the call of God unknown by us, He is preparing happiness forever. Yandam yang langit, kalipay mo'y katapusan. Di na ta matiguang, di na ta masakit, di na ta mamatay, forever happiness. Ito ning baylo ning forever happiness ning lumalabay nga butang sa kalibutan. Baala nang matapos mga
Tiguang bahala na lang dong ko kwarta o pobre mamatay ko ni akong sakit basta siguro gyud kong malangit. Sakto ka lo, sakto ka tay. Sakto ka pa. That's the good preparation. Your soul, my soul, atong kalag nga maandam sa pagtawag sa Ginoo nga wala natong pabuta. Ang gitagana niya kinabuhi ug kalipay ng walay katapusan. Mao na nga matud pa sa gibasa ni kining Carlo Padina kanina dito mi sa kanan. Alaot ug wate way kapuslanan kung atong pagsalig ni Kristo ni araning kalibutana. Sakto na kung atong pagsalig ni Kristo ni araning kalibutana, way nada. Munang nagpaabutan niya itong kalibutan. Iandam sa Ginoo bagong kinabuhi, bagong langit, kalipay. Way katapusan, di na ta matiguang, di na ta masakit, dili na ta mamatay. Hingpit nga kalipay. Ug kanang kalipaya ato nang ipaambit sa uban nga mag-andam sa sila. Kaya may makasasala nga mo kahadtog impierno basta maghinulsol mo biya sa sala. Luwason maginas Ginoo ngadto sa langit. Ya maigsoon salamat kayo abtan tas panahon. Salamat ani. Ug ato pasalamatan Brad Sok si atong mga buotan mga technician si Dudong Lapi ug si Puloy Aragon ug si Joseph Burla. Uni ato lang sa pasalamatan ang naglantaw nato karon sa live streaming, dili nato mga nganlan, labi na ni Marcelina Torre Nueva. Salamat ug sa ngalan na lang ni Brad Sok Fernandez uban ni Brad Mando Aquino, ibalik ko kamo sa studio DYRF Radio Puwersa. Ang Dios manalangin kanatong tanan. Paglipay o pagmaya sa ulugon ta, ang grasyang gihatag sa Dios pagahandumon ta, gasa gihatag niya sa unang mga Kristiyano. Ang